Pang? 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 Ay kamatay nga wala man puy tao dire. Be atong sodlon. Bagong sweldo. Bagong sweldo. Thank you sa Gcash. 5 6 7 8 850. Patan ako. Hindi ka maabot ron pang, hindi ka nakulit. Kung ako nihatag kwartaron. Ting gaya kay nimo. Kay makuhaan ka malak. Ay pa. Eh pa ito yung litson. Kahit pang litson ba? Biki, kita akong buhok ha. Naputi na ba? Puto na yung buhok nimo. Kaya lang biki, nagulang ko na gano'n. Nga sa nga. Karawat ka dyan? Ha? Wala nung ko para sa masama ka karawat ato ko. Ya pa biki, ikan ra matulog ka to sa binatay. Dugay pa di. Oy, dugay pa tanak kay dili ba ko klara da magbuot na. Makarawata sa di sa bulo na gikan ang pirol. Wa ka ya? Kuha na. Kuha na na. Be? Ay, may kalimtin ng litson na. Ay lang ko Jis. Jis ba Jis kay palod na ko. Dua ka buhok litson pang ha? Kay 280 mo dua ka buhok litson para man kay manok. Chicken joy na lang di ay. Chicken joy nga. Dali kay mahurot. Ah sige, chicken joy na lang. Pero pulo ka buok. Ah, oh. Kanina. To dato. Biar biki kulang pa say. Oh. Sayo la sinsilyo. Ato ko kanila. Sabi mo kanila, mananaot na ka? Isuga. Ang suga ada sayur naman nga. Lechon manok ni mo isa ng lechon manok ka ng chicken joy balik isa ka plastic. Aron dugay-dugay tamurot matabla tag kaon. Nagmingan niya ada ko sa lapis mas. Naka ito mas ka akong break. Wala naman ko face mask ron. Alam mo maniguro. Takot sa lapis mas. Kada harap mo na lapis mas sa sandangan. Babs. Agi man lang mag face mask kanang agi sabog banggod. Ako sa'yo ha. Magluka pag ko sa pati. Uy, arapit ang alas 4. Usay amutan? Thanksgiving. Ano na kita sige mo amot ay ta. Kusayan ram ana. Maamot ag agal-agal. Isa ka plastic agal-agal. Thanksgiving. Di pwede makaon ng Thanksgiving pang. Pasalamat mo gyapon na. Pila ka Thanksgiving daw ta ka mo. Yapon pa yun mo plus ka Thanksgiving mo ta kaamot. Ano wa mo tagod. Nya nag madato ta. Amo tag pulo ka bukbaka. Pulot ni sudan. Ayaw ba'y kalimtin ng litson? Kaya importante ng litson. Manihapon taon niya. Kaya lamig kay kaog litson. Ng manok? Ng manok? Para na yung chicken joy ano? Ang litson? Ano? Supas na. Kung kano rin manok eh. Gaya pa rin makukuha ko. Kami na lang. Wah. Haps! Dili, tum-tum. Oh, chicken joy! Chicken joy, chicken joy. Dari lang sa lakon yung ibutang hari ko Chicken mo. joy. Ato lang hugasan niya. Sama-sama tayo